ikaw. Asa ka to si mama? Natoy katagbo na lalaki ba? Ako tong anidaan. Tara si mama. Naadyo ay katagbo na lalaki. Kabati biyag naong. Ako na itog ani papa. Pa, nabiyay katagbo nga lain si mama. Bati bigay naong. Ya, si mama kato nimo naklaro. Si mama nimo? Naklaro gini mo? Naklaro ba nimo? Si mama kato nimo basig dito si mama nimo. Sure gi ka nga si mama nimo? Naay katagbo nga laki? Uy. Sunod. Paniti siya. Kinsay ang katagbo nga laki niya. Kining cellphone, ako ning ipadaan nimo. Ug makakita ka nga nasa kuyog nga laki, tawagin rin ko ha. Nagkasabot ka? O, tawagin ko niya. Kanang ako ning ipadaan nimo. Sige o. Paniti ha, niya tawagin ko basta makita nimo nga naay kauban nga laki. Sige. Ipaniti nga to. Hala, to ara si mama na nasig ko yung laing lalaki. Tugan ko yung papa kong tawagan si papa. Nanawag. Hello. Oh, pet. Hello pa, naikauban laing lalaki si mama. Batik ignaw. Si mama ka na nimo? Magdun ni pa, klaro kay nako. Sige. Duula ko no, duula. Duula ha. Pa, akong duulon pa. Lay na pa? Oh, ako in town eh. Ako rin ko yung mama ni mo. Yahag ni mo nagpataka naman ay kadi ay. Sus, kami natay. Ingon pagkabating naong.